Sa Salmo 39:8, nag-ingon ng alagad sa Ginoo si David, mga igsoon, umatod pa niya sa Ginoo. Luwas sa ako gikan sa tanan ko nga mga kalapasan, ayaw ako himua nga yubitunon sa mga buang. Mao na mga paghangyo, mga pangliyopo, mga pag-ampo sa usa ka hari. Si David, mga igsoon, tungod kay si David dili perfecto, nakahimo siya sa sala, nakahimo sa kalapasan, nasayop siya atubangan sa Ginoo. Dili kay gamay nga sala kun dako nga sala, pero sa dihang nangayo siya pasaylo diha sa Ginoo. Nagpaubos siya sa iyang kinabuhi, siyang kaugalingon, gidungog sa Ginoo iyang kampo, ipasaylo siya mga igsoon. Nag-ingon ang usa ka hari nga si David, mga tabangi ako, ayaw ako himua nga yubitunon sa mga buang. Kinsa man ang mga buang, mga igsoon, kato mga tao nga hantod karon wala maghinulsol, nagsalikway sa ato ang buhi nga Dios. Mahimo tang enemy, mahimo tang kaaway sa Dios, mga igsoon, kun dili ta maghinulsol sa ato mga sala. Mao nga before it's too late, let us repent, let us ask forgiveness and his faith by faith today, and he will come into your heart and make all things new. God bless.